Kasagaran gyud nato basta makasinati ganita og milagro or kana mga dagkong grasya sa atong kinabuhi, mahimo gid tang mapagarbuhon ato dayong ipanabi, sus nakakita jud ko sa adlaw nga ni sayaw. Ano? Ang uban wa jud kakita, ako gyud nakakita. Kakita jud ko sa birhen nga ni smile siya, nakita kong ngipon. Ana. Nya pag-isa sa pari sa hostiyas, kakita jud ko nga ni siga ba ni danag ang kuan ang hostiyas. Ana. Ganahan kita mo hisgot ana. So, ang ganahan mo hisgot ana kung pakitaon mo sa Ginoo gingon ana. Ganahan abi baya nimo no nag-wheelchair ginang akong mama pag adto ginamo dito atong dapita, sus naayo siya nakalakaw gidayon instant yun gibilin ko namong wheelchair dito. Ana ganahan kita mo hisgot ana balik-balikon gina natong hisgot, mahimutang murabag mapagarbuhon nga gitagaan tag pabor sa Ginoo. Nga akong anak baya no, sus take one ra gyud sa bar exam, top notcher pa. Ana murag pertigod taon na itong makaampo anak ka ng ting board exam, hapit ko tanang santos nga mahikap hikapon god nya moingon dayon pasar dayon. So salamat sa Ginoo. Hasta sad kaming mga pari, salamat sa Ginoo nga naordinahan gyud ko. Moingon sa proud sa kayong mga ginikanan o ang mga parinti. So kanang among kuan pag umangkon kanang akong apo ana baron. Sus grabe gyud ka istanan ang grasyas Ginoo na pari gyud na madre gyud. Ana ganahan kita magsigpanabi ana. Tutukan man ko ninyo, gilingi ako no imong tupad ing na unsay grasyas Ginoong gihatag nimo karong simanaha ing na kano ana. Unya ang nakaapan dili taganahan mo hisgot sa atong mga sala, di taganahan. Kung pwede tabunan gina natong atong mga sala, di gyud na nato hisgutan. Kinsa may proud ni abebaya nimo no nakapangabit baya ko. Karong si manaha 14 akong pamakak mga kalima jud ko nakapamakak sa akong bana. Mohisgot ka na. Abebaya ninyo no nakapangawat baya ko dito sa among opisina. Ana. Dugay-dugay na gina akong gibuhat. Wa gyud mo hisgot ana. Nakapanglibak baya ko. Ana. Ang atong hisgutan hinoon ang mga apan sa atong isig katao, labi ginang wa ta kauyon. So maritison dayog maayo ana. Kana bitang mapili ka pagka opisyal sa usa ka dako kayong institusyon sama anang nasod, mahimo kang elected government officials, unsa man na grasya na o dili? Tubag kusga unta grasya na oy pertinda ko agrasya ma-elected kag presidente bisan gani hangtod barangay konsehal pagkadakong grasya ana. Unsa may requirement ni Kristo para ang grasya dili mahimong disgrasya? Ingon siya dire, pagkaalaot ninyo Corazin, Betsaida, kaysa kadaghan sa mga milagrong inyong nadawat, wa gyud mo maghinulsol sa inyong mga sala. Wa man napasabot nga kaming mga pari nga naordinahan, kamong nakapasar sa board exam, kamong nangaayo sa sakit, kamong na-elected mga government officials o nga-promote diha sa inyong kompanya pagka-officer, wa na magpasabot tungod kay gitagaan mo anang maong grasya, wa tay mga sala. Naatay mga sala. Ang gipaabot es Ginoo ikadawat na to grasya, maghinulsol ta sa ato mga sala. Kana bang kamautang mo ingon, di ko angayan niini. Kini mga Franciscan sa maaning San Buenaventura, Saint Bonaventure, ang gipromote gyud ana ni Saint Francis of Assisi kana yung pag-ingon, dili ko angayan atubangan sa Ginoo. Giofiran ko ni si Saint Francis of Assisi nga himuong pari, wa gyud siya mosugot kay di siya angayan nga mahimong pari. Murabag grabe ang iyang pag-ila sa iyang pagkaubos.
Uy, ma-proud naman hinoon kaayo. Tabunan naman ang sala. Ibulgar man hinoon ang mga sala siyang isig katao. Usahay butang-butangan pa nato og sala atong isig katao tungod lang kay naglingkod na kasagahom. Imo naman hinoong gigamit imong gahom sa paglisod-lisod sa imong isig katao. Pinaagi sa pagsigig highlight sa ilang mga sala, unya imong tabunan ang imong sala. Ni ay mga panghitabo sa atong nasod karon, diin ang atong gobyerno murag mga amang og mga bungol og mga buta kun ang mga panghitabo nga salawayon anha maigo sa ilang habig. Unya abtik kay sila bakba, abtik kay sila og mata, abtik kay sila dunggan nga mo aksyon dayon basta ang mga panghitabo nga dautan tuas ilang kaaway sa politika. Gitawag ni siya pamulitika. Subo palandongon. Kanalang impeachment ni BP Sara. Mga kaso man na niya itong 2022, 2023, gibanhaw pagbalik. Ang kaso sa ni President Duterte, former President Duterte, nga napriso in tawron siya sa dahig. Mga kaso pa na itong 2011 nga record of 2019 gibanhaw pagbalik aron lang gyud siya mapriso. Pero naay mga recent karong nahitabo pananglitan adtong March 8 namatay si Paulo Tantoco. Nya nahimo antong kamatayon initial nga kuan atong mga panahona na dito sa kwarto gidudahan nga na overdose sa drugs. Gikan atong Marso hangtod karon wa gitawag bag official judgment ang atong gobyerno nga didto manunta kuyog ang First Lady, ang mga sekretaris sa kabinete. Wa gyud. Why hearing, why investigasyon. Karon few days ago nigawas gyud ang resulta sa American investigation nga namatay gyud ay sa overdose sa drugs si Paulo Tantoco. Pila na sad kaadlaw ang nigawas, wa pa gyud official statement ang atong gobyerno. Sige hinong dive anang taalik, panguhaan ang mga bukog dito sa mga sabungero. Mo'y gigastuhag maayo, mo'y isigig balita. Ni ay porte ka init nga balita. Ang nagbalita ang mga kasagaran, mga vloggers, mga social media, ang mga uban sang mainstream media. Wa sad mo balita. Ngano man, nga usama ni siya kakamatuoran na pagi dakong panghitabo dito ni mahitabo sa Manila na ay usa ka congressman, di lang nato hinganlan kay makita naman na social media, nagtukod og barangay office, barangay hall diha sa bangketa or sa sidewalk nga gitabunan ang usa ka eskwelahan. Karon si Mayor Isko Moreno iyang gipaguba. Nigasto ko no nag mga million sad, mga 19 million man siguro na. Ngano man ang congressman kusog ra ba kay ni siyang niatake sa impeachment ni BP Sara. Ngano man nga nakaako man siya pag-approve nga tukuro nang na ang building perti ra bang gamaya, duha ra man tingali na kadupa tingaling iyang building nga gihimo niya niabot pag yung mga hapit 4 story or 5 story ba to niya, mga duha ra kadupa ang space niya, gapa picture pa dito, butang-butangan pa og barangay number naagi pahuot sa sidewalk. Di ta ka imagine, wagi hisgot, why hearing, why gipatawag sa kuan hangtod karon, ambot kanus aka na ipatawag. Di ba? Napatoy pag-eleksyon nagi himuan ginagproyba nga daghan kay anomalya, wa gyapon hearing nganong ang imong machine nga gigamit mag-overvote man, mag-undervote man, nya nganong mga code diha di man parihas. Ana, wa gyapon hearing. Naasad to'y
budget na to nga daghang blanco giangkon sa mga senador o pipila ka mga congressmen nga naay mga blanco sa BICAM, wa gyapoy hearing. Ngano man tungod kay naas ilang habig. Mao ni ang kontras Ginoo nga kamong naas gahom unya inyong tabunan ang sala imbis maghinulsol og magbag-o, inyo na hinong tabunan ang sala nya siging atake ana mga sala sa laing tao. Amo na ingos Kristo, ambisyoso kay ka, magsigi kag kuha ng puling sa matas imong isig ka tao, nya kanang truso nga nas imong mata di nimo kuwaon. Eko na be, lingi ako no imong tupad. Ing naunsay sa nimo ron. Sekreto lang. Nawak ko no, musulti ba naunsay imong sa. Kamong mga bana og ingnon mo sa inyong asawa karong adlaw dong na kay sa mutugan mo. Hilom dia. Ana. Kamo sa mga asawa og ingnon sa mo sa inyong bana igpanghigda ninyo. Day, sultihi ko no ko unsay sa nimo rong adlaw. Sulti ka. Utrosan apil na mga lektor. Ampare ko no, ampare pangutan pader unsay sa ni marong adlaw unsay labot ninyo. Di magay mutog ampare pilay kolekta ron pader maglison maganig tugan pero ako mutugan kon nyo pila na slot atong na. Kining slot hinoon mga igsoon makabawi-bawi ba ni sa tong sa kining slot ba nga naman part sa imong pagbasol kanang gitawag og reparation. Unsa man ang reparation? Kana bang imong hulipan ang imong na damage. Muna og mopalit mog slot inyo na nang ato na nang reparation sa atong mga sala. Kay gihikawa nato ang pipila, mopalit na lang sa tag slot para sa general purpose. Mao na palit mo din hig slot, usbon ako kining slot nga atong gibaligya, mao ni ang minimum donation nga atong ihatag para sa atong specific projects. Minimum donation. Usa ka slot, minimum donation. Nyag imong daghanon ang slots, maximum or extreme donations. Mo nang nasa tay challenge. Ang atong God's reward and complete elation or grace nga slot para ni atong 70 million nga utang ang atong halin 5,632 na ka slots na apay 694,368 ka slots nga available tag 100 pesos ang usa ka slot nya do na ni say 70 slot challenge 7,000 ang presyo 26 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya kadtong atong CTU or Christ Transforming Union with Mama Mary para ni sa atong pagtiwas og himos mga balay nga katong 12 na lang ka balay basig makahuman na tag pipila karong simanaha. Tag 100 pesos sa ni siya. 4,497 na ang atong halin na pay 2,503 ka slots nga available. Naasa ni 61 slot challenge nga tag 6,124 na say atong nadawat. Unsa may inyong buhaton karon para reparation of sins? Ang naingnon talang anang punga. Atong palitan og tag sa kaslat. Bisag kada semana, 100 pesos lang. Ikaw nga nakadungog aning akong wali o kining akong announcement about slot og naa kay 100 pesos, ipadalangan siguro alang nga mapadala ninyo sa proper way. Ato mang gina-flash din labi na inig offertory song, ato mang i-flash ang ato mga official contact numbers, contact persons ug account numbers mo lang na isunda sa inyong pagpadala din sa inyong donation. 100 lang. Namoy 100 wa. Palit dayon. Bisag ka usalas usak semana. Mao bitaw ning niingon sila na nangutana na kung pipila ka igsuon ako mga pare. Padre, sige makag-announce anang imong 70 million nga utang. Unsa man ang utanga nga nagbaligya man unta kag slot
akong usbon. Kining atong kumbento, ang original budget ani is 35 million. Nya ang actual natong na-increase sa iyang original plan nahimong 40 million. Nya kay giadosyonalan pamanggid nato ang roof deck, ang kanang imahin sa ni San Vicente, napagyoy elevator, wa na nis original plan. Niya naapagyoy kusina, ni additional pagitagpalit og yuta diha, niya mga 100 square meters kapin, o niya napagyoy na ang atong kanang entrada, kanang murag kanupi diha. Ani abot yun nag 55. So nanay diferensyang 20 million from original budget. Ang atong gibaligya ag slot sa una kadtorang 35 million. Nabag wa man gito mahurot ang atong SBF dag ato. No, napamtoy mga 400 kapin ka slots nga wa mahalin, ato na lang gi-close. So mao na siya. Unya katong balay nila ni cafe, narabas cafe karon. Wa man sa tuy apil. Nya kay ang ilang balay nabati na kay gitabunan nas kumbento, ang kumbento nabati sad kay gialihan sa balay, nasud ato ilang balay dire. Win-win solution, thanks be to God. Og sa kamapaubsanon og kamaunongon aning pamilya nilang Cafe o Brad Titing Pipito, nitugot sila nga atong bayaran o gubon ang balay para mapurma ang ato dinhi. We grab the opportunity nga naa pa ta dire. 50 million ang atong budget, so 70 tanan mao na ang atong kuan karon sitwasyon. Pero humana atong kumbento niya. Kay ako maning responsibility ni ingon man sa dang pari nga nagsunod nako ang mo take over dinhi humanako nga dili lang sad siya magpahasol ani, ako lang sa nang gidawat. So ako ning pasanon nya ato man tibuok kalibutan nga nagsunod nako kining ato mga projects dinhi ngadto sa Kapilinya nga nas diocesan kanang gipangtabang nato sa more than 20 parishes all over the Philippines, especially here in Central Visayas and Mindanao. Ato maning tanan, tabangi lang sa kuninyo ani, tagsa lang kaslat. Makapawagtang ba ni sa atong sala o dili? Makapawagtang. Ngano man, generosity is an expression of repentance. Greediness, mauna siya why repentance. Kinirong ato mga government officials nga mga hakog kay ilang gahom nya tabuna nila ilang sala, atakihon nilang ilang kontras politika, matod pa ni Kristo itambog mos imperno. Pero magsigitag panghatag bisan pa man natay kahuyangan, ang Ginoo mo tan-aw nato nga ang imong mga maayong buhat igo ng pruiba nga nagbasol ka, huyang lang yun ka, mo nang dili ka kapugong yun totally sa imong mga sala. Pero ang imong pagka-generous ngadto sa imong isig katao, igo na nga i-count sa Ginoo. Ningon maganing Ginoo, bisag maghatag lang kag usa ka basong bugnaw tubig ngadto sa akong labing ubos nga ulipon, gantihan na ka. Unsa nakag usag yun kaslat ang imong paliton. No, di ba? No, kana na itong bawi-bawion. Okay. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing namura na biya kog na-convince. Namura na kog na-convince. Kada semana na gyud ko ron mo palit og slot. Sige na, manindog na ta.